Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Ako si Rosel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Sinungaling Mong Puso." RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anaa karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rosel. Rosel, nanawag na itong iya ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan kuno siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang monarbaho? Sige pa, moadto ko. Kapoy sige sige sambay dinis ato oy. Ayaw pabadlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay kabala ka, ma. Buotan kini imong anak no. Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisa ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Ah, nakipaliton, sir? Ah, kwan, may tuyo or ko iya din eh. Kay na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir da. Anti ni mo. Ah, pag umangko di ko sa tag-iya ining tindahan. Oh, sir. Ay, ala, pag na ko, miss ay. Ako din si Raymond. Ikaw, Rosel. Pwede makigamig ni mo? Okay ra. Pwede ko mga sa mong FB? Ah, grabe ha. Nanawag man dayon. Angang, gimingaw naman ko nimo. Pag sure, uy. Bitaw sila eh. Kuan ba, gilaayan ko diri sa akong boarding house. Maong nanawag ko nimo. So, unsa man ko diri? Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Ah, di po sa ingon ana. Ambot ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? Anya, unsa mo itong istoryahan ron? Bisag unsa nang gud. Basta malingaw ta. Sel, Te? Di ta mga bliron sa tindahan ha kay Domingo man. Ah, okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din eh. Ah, sige, auntie. Nindot man sa din ilang plaza din no? Hi, Sel! Uy! Ah, Raymond, ni amalagi ka. Nangita ko ni mo. Ha? Dito gud ko gikan sa imong auntie. Nya, ningom sila nga nisuroy ko no ka. Maong gisuwayan ti ka pangita din eh. May gani kay nakitaan ti ka. Unsa day mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ah, ay nakasuko na ko sila. Lalangot ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinuod, Giselle. Sa una ko palang pagkakita nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ko nimo? Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon. Mao ba, nanguyab day si Raymond nimo? O, auntie. O nya unsa man ganahan kaniya? Okay naman siya, auntie. Gaan man sad akong buot niya. Aw, kun mao na, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinuod ka, Russell. Imo na kong gisugot. Oh, Raymond. Ay, abdata. Salamat kayo, Sel. Abi nimo, way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat nimo nga akong gugma. Ha? Imo kong dadon sa imong boarding house? Oo, Sel. Nga naman. Aron ba makadumdum mo sa ka? Kung nasa ko nagpuyo. Oh, sige. Raymond, Raymond, ayaw. Sa ginangod ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Mao di nga gusto ko nimong tadon dinhi sa imong boarding house. Kay mao din nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kong gusto mo kakos nimo. Raymond, timpakatiyot sa mahadlok ko. Basig mamabdos ko. Ay kabala ka. Di ka na ko busog na kung mamapdos ka. Oh. Hansaon man ni nako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kabala ka gud. Ako isaan nimo. Di ka na ko busagnan. Basta ba ya, ha? Uyugan ta karon sa imong papauli ha. Ipananghid ka sa imong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Unsa man ka? Nanghupaw gud ka. Wa ka malipay nga nag-ipon na ta. Nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga lang niya tas inyong dapit kon may bakante ta. Nindot sa nagipuy-an ni Raymond ta. Kiduol og merkado. Dali ra kita makapalit kon natay gustong paliton. Ah, Inday? Ay, ako yung mong gitawag te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? Ah, o te. Ay, naamang ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Ah, mao ba? Oh, Ah, ngano day te, may tuyo ka nako? ay, ako lang kang pahibaon ba aron makapangandam ka? Sa unsa man te? Kana si Raymond, daghan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog ana niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ngano wa ka musulti nako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko nimo musulti ini pero basig di ko nimo sugton. Mao ako ning gilimod nimo. Unsa man ang hitabo ang nga may tulo makakaanak? Ah, kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Hangtod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi magkasinabot. Maong nagbuwag ra sad mi. Og hain man ron ang imong mga anak. Tuwa sa akong mga ginikanan. Ah, pero katong imong nibaw-an nga may lain kong uyab, uy, sa uno ra to eh. Sukad ka niabot sa akong kinabuhi, Sil. Wala kong mulingig lain. O, di na sa mahitabo nga, magpatintal pa ko. Hinaot pa unta Raymond. Ah, Magpalit kog pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Oh. Hala. Duha ka badlis. Mabdos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa akong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi? Mao di ay nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sel. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya musugot. Michelle di ang panganak tong bayhana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. Unya, mabdos pagyud ko. Ah, ha? Unsay pagkos? Oh, Raymond! Mabdos ko! Ipakuha na. Oh, say pakuha. Rosel, wala ko makinahanglan og anak eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot! Dili na ko ipakuha ni bata nga niya sa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Adto na ko makatawo ni bata ah. Bahala na guwa siya ilon nga amahan. Mipauli ko sa among dapit, ug didto ko nanganak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kanimo Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babae nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang ana karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata ni sa radyo ni Ricky Persuelo garing lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanang, sa inyong nakalainlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.